Miatubang na sa Senate investigation sa Senado sila Pastor Apollo Kibuloy ug iyang mga kaubang akusado kaganiha Oktubre 23. Kini may kalabutan sa giatubang nga mga kasong child ug sexual abuse ug pagsupak sa Anti-Trafficking in Person Act of 2003 kun human trafficking. Miatubang si Kibuloy human kini gitugutan sa Pasig City Regional Trial Court ingon man ang lain pang mga kauban niyang akusado nga sila Crescente Canada, Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Silvia Simañez ug Pauline Canada. Sa gipagula nga kopya sa kamanduan sa Pasig RTC Branch 159 nga gipakita ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, gihatagon og higayon si Kibuloy nga makatambong sa Senate Committee hearing alang sa legislative investigation. Tinulak namin ang pagdinig na ito dahil sa kwento ng mga batang puslit na sapilitang pinapalimos sa kalsada at hindi pinapag-aral para makabili ng helicopter, mamahaling sasakyan, malalaking bahay sa iba't ibang bansa ang self-proclaimed Son of God. Buot ni Hontiveros nga mutubag si Kibuloy sa mga akusasyon batok kaniya ug tubagon ang mga salaod aron nga mahatag og hustisya ang mga babae ug minor de edad nga gihimong pastoral o gingong pugsanong mohatag og serbisyong sexual sa self-proclaimed Son of God nga si Kibuloy. Today, Mr. Kibuloy, your victims will confront whom they believe to be their abuser. Wag po kayong mag-alala. You will also be given an opportunity to reply. Usa sa may pambit og testimonya nga tinud ang aligasyon nga pagpangabuso ni Kibuloy si Teresa Valdehueza nga unang batch sa pastoral ni Kibuloy ug key administrator sa Kingdom of Jesus Christ kun KOJC. Emosyonal nga misaysay sa iyang kasinatian sa KOJC si Teresita. Sumala niya 17 anyos siya diyang nahimong miyembro sa KOJC. Gibarugan ni Teresita nga tinud ang tanang aligasyon batok ang Kibuloy. Apil sa nasinati ni Teresita ang gingong dry fasting kun wala paghatag kanila og pagkaon ug tubig mainom samtang nasulod sa puder sa KOJC. Without a word, after turning off the light, he embraced me, undressed me, and violated me with his lustful act, and left me in shock and speechless. He then said, "This is the fulfillment of God's revelation." He explained that God had revealed to him that I was to partake in God's life through him by surrendering my body, soul, and spirit. He also mentioned that other girls would go through him in a similar manner. His words were strange, but I was too shocked to respond. Mihatag sab og testimonya ang Ukrainian nga si Yulia Tartova alias Sofia nga kanhi pastoral sab ug usa sa mga victim survivor sa sexual abuse ni Kibuloy. They will punish and scold us for a meeting and put us in shame. That saying that we are ungrateful because pastor give us everything and you just don't want to sacrifice your body like Jesus Christ sacrificed. And of course they always will use the Bible as an instrument to convince us to do it. And they always in the same time they want us to twist our mind to feel that this kind of service, it's a very big privilege. So we will be willing to do it with our will. Pero gihimakak ni Kibuloy ang mga akusasyon nga gibato sa mga witness nga may testimonya batok kaniya. Gihagit sab ni Kibuloy ang mga mireklamong individual nga mopasaka og kaso kaniya kay sumala niya andam siyang atubangon kini sa korte. Wala pong katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na kriminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon. Gibarugan sab sa pastor nga wala siya mitugot nga manglimos ang iyang mga miyembro sa KOJC ug walay kamaturan ang pagpangabuso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.